Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong intermediate course nining akong channel. Hinapon tabay. Nining lesona atong estudyuhan unsa ang pag-ekspresar og samtang. Pangalitan, samtang nagbuhat ko ani, nagbuhat pug ko ana gamit ang conjugation nagara. Sugdan na nato. Ja, hajimemashou. Nining lesona atong tukion unsa ang pag-ekspresar og samtang. Samtang nagbuhat ko ani, nagbuhat sad ko ana. Panglitan mo yung tag magtuon ko samtang maminaw kog music. Diri adunay duha ka aksyon nga gidungan natog buhat ug ang po nga samtang nagsinya sa subordinate clause sa sentence. Sa hinapon mo ingon tag watashi wa ongaku o kikinagara benkyou shimasu. Sama sa ubang conjugation ug modalities nga ato nang nakatunan, ang tense sa sentence gidesidir sa verb nga anaa sa main clause nga sa atong ehemplo mao ang benkyou shimasu o mutuon, ug dili ang verb sa subordinate clause, ongaku o kikinagara o samtang maminaw og music. Gamiton nato ang temporal conjunction nga nagara aron pag-ekspresar og samtang paagis pagkabit niini sa conjunctive form sa verb. Ang nagara nag-indikar og duha ka aksyon nga gidungag buhat sa usa ra ka tawo. Ang duha ka aksyon gibuhat sud sa taas-taas nga higayon, busa kining konjugasyon na gamit ka paghulagway og multitasking. Kung ang nagbuhat sa duha ka aksyon lain-laing tao, di ta makagamit sa nagara, og ang atong gamiton laing temporal conjunction, ang aida, nga atong estudyuhan sa leksyon 60. Ato pong gamiton ang aida pag-ingon og samtang para sa mga nouns ug adjectives. Ang nagara isip samtang gamiton lang para sa mga verbs. Atong balikan atong ehemplo ganiha, ang sentence mutuon ko samtang maminaw og music. Aduna tay usa ka tawo, ako, nga mobuhat og duha ka aksyon, ang pagtuon ug ang pagpaminaw og music. Ang atong main clause kay ako mutuon. Ang atong subordinate clause kay samtang maminaw og music. Ang nagara ari nato ibutang sa verb sa subordinate clause. Ang tense sa tibok sentence gidesidir sa verb sa main clause, ang pagtuon. Ug sa hinapon mo ingon tag watashi wa ongaku o kikinagara benkyou shimasu. Sa Binisaya, pwede nato ibutang ang nagara atubangan sa main clause o sa uwahi. Samtang maminaw kog music, mutuon ko, o mutuon ko samtang maminaw og music. Apan sa hinapon, kinahanglan unahon kini og sulti. Watashi wa ongaku o kikinagara benkyou shimasu. Kung nahinomdom kas na po ka basic verb conjugation nga atong natuki sa leksyon 26 hasta 30 sa kada verb category, ang conjugation nga gamiton para sa nagara mao ang conjunctive form sa verb. Unsaon man paghimo sa conjunctive form? Ang pinakasayon kay kung kahibaw kas mga mas form sa verb, taktakon ra nimo ang mas ug ang mahabilin mao ang conjunctive form. Imo ra dayong ikabit ang nagara niini. Pero kung wa ka kahibaw sa mas form ug ang imong nahibaw-an ang mga dictionary form sa verb, ingon ani ang paghimo sa conjunctive form. Para sa mga root dropping o category 1 verbs, pangalitan, taberu, mukaon. Taktaka ang katapusan nga ru, ang mahabilin mao ang conjunctive form, tabe. Unya ikabit nato niini ang nagara aron moporma og tabenagara, tabenagara, samtang nagkaon. Para sa mga last hiragana changing verbs o mga category 2 verbs, mauni ang siyam ka klase nga verb endings. Kugusu, bumunu, rutsu, ug u. Kining mga verb endings atong usbon ngadto sa ilang I series aron mahimong kigishi, bimini, richi, ug i. Unya kabitan dayon nato og nagara. Sa lima ka pinakakomon nga irregular verbs, ang magamit kay ang suru, kuru, ug iku ra. Tungod kay ang aru ug da dili mga active verbs, busa di pwede makabitan og nagara. Ang conjunctive sa suru kay shi, ang sakuru kay ki, ug ang iku mahimong iki. Unya dungagan dayon og nagara. Atong praktison unsa paghimo sa conjunctive form plus nagara. Aduna tay usa ka ehemplo sa kada klase sa verb. Buhata ang nagara conjugation. Sugod ta sa root dropping verb. Atong ehemplo kay akeru, moabre. Ang akenagara
kay samtang nag-abre. Karon, ari natas mga category 2 verbs. Timan nga ang katapusang hiragana sa dictionary form usbon ngadto sa I-series ug ato ning gikuluran og puwa diri aron dali ra nimo makit-an. Ang aruku kay mulakaw ug ang arukinagara kay samtang naglakaw. Ang sagu ending atong ehemplo kay oyogu, mulangoy. Ang oyoginagara kay samtang naglangoy. Sa su ending, hanasu, musulti. Ang hanashinagara kay samtang nagsulti. Aritas bu ending, ang asobo kay muduwa ug ang asobinagara kay samtang nagduwa. Mu ending, yomu, mubasa. Yominagara, samtang nagbasa. Sa tibok hinapon, aduna ray usa ka verb nga nagtapos sa nu ug kini ang shinu o mamatay. Ang shininagara kay samtang namatay. Ru ending, tsukuru, muhimo. Tsukurinagara, samtang naghimo. Sa tsu ending, matsu, muhuwat. Machinagara, samtang naghuwat. U ending, kau, mupalit. Kainagara, samtang nagpalit. Karon ari natas mga irregular verbs. Ang iku kay muadto ug ang ikinagara kay samtang nagadto. Ang kuru kay muari. Kinagara, samtang nag-ari. Sa mga compound suru verbs, ang atong i-conjugate kay ang suru ra. Ang benkyo suru kay mutuon ug ang benkyo shinagara kay samtang nagtuon. Tan-aw natong atong mga ehemplo nga sentences. Mukaon kog pamahaw samtang magtan-aw og TV. Ang atong main clause kay makabarog isip sentence ug kini ang mukaon kog pamahaw. Ang atong subordinate clause o parte sa sentence nga dili makabarog og siyara kay ang samtang magtan-aw og TV. Nga sa hinapon kay terebi wo minagara. Ang tibok sentence sa hinapon kay watashi wa terebi wo minagara asagohan wo tabemasu. Watashi wa terebi wo minagara asagohan wo tabemasu. Mikanta siya samtang nagsayaw. Past tense kini. Ang atong main clause kay mikanta siya ug ang subordinate clause kay samtang nagsayaw o odorinagara. Ang tibok sentence sa hinapon, kanojo wa odorinagara utaimashita. Kanojo wa odorinagara utaimashita. Himatik di nga sa Binisaya ang duha ka verb kinahanglan anaa sa past tense. Mikanta, nagsayaw. Apan sa hinapon nga sentence, ang past tense kay ang mikantara. Samtang ang nagsayaw kay odorinagara og di i-conjugate ngadto sa past tense. Kini tungod kay sa hinapon ang magbuot sa tense sa tibok sentence kay ang verb nga anaa sa main clause. Si mama manghugas sa plato samtang maghuna-huna og lain-laing butang. Si mama manghugas og plato mo'y atong main clause. Og samtang maghuna-huna og lain-laing butang, mao ang atong subordinate clause nga sa hinapon kay ironna koto kangae nagara. Ang tibok sentence sa hinapon, okasang wa ironna koto kangae nagara sara o araimasu. Okasang wa ironna koto kangae nagara sara o araimasu. Gusto ko mamina og music samtang mag-drive. Ang main clause kay gusto ko mamina og music. Ang subordinate clause nga mokuha sa nagara kay samtang mag-drive nga sa hinapon unten shinagara. Ang tibok sentence sa hinapon, unten shinagara ongaku o kiku no ga suki desu. Unten shinagara ongaku o kiku no ga suki desu. Ang atong sentence migamit og particle no isip pag-nominalize sa verb clause sa iyang atubangan. Ang pagpaminaw og music samtang mag-drive. Pwede nimo rebihon ang nominalization gamit ang particle no sa leksyon 44.
Migamit pud ta og ga suki aron pag-ekspresar og gusto. Pwede nimo rebyuhon ang pag-ekspresar og gusto og dili gusto sa leksyon 7. Bisag kabaw siya nga sayop, iyang gikawat ang kwarta. Pwede na nato usbon og sulti ngadto sa samtang kabaw siya nga di maayo, iyang gikawat ang kwarta. Ang iyang gikawat ang kwarta mo'y atong main clause og samtang kabaw siya nga di maayo, mao'y atong subordinate clause nga sa hinapon kay waru ito shirinagara. Gamito na to ang particle to diri pag-indikar og quotation. Ang tibok sentence ay hinapon, waru ito shirinagara kanojo wa okane o nusunda. Waru ito shirinagara kanojo wa okane o nusunda. Tungod kay bastos, ayaw pagsulti nga puno imong baba. Pwede na nato usbon sa pagsulti sa tungod kay bastos, ayaw pagsulti samtang magkaon. Tungod kay bastos ayaw pagsulti, mao'y atong main clause. Og ang samtang magkaon, mao'y atong subordinate clause. Nga sa hinapon, tabe nagara. Ang tibok sentence sa hinapon kay shitsure desu kara, tabe nagara, hanasu na. Shitsure desu kara, tabe nagara, hanasu na. Ang hanasu na usa ka pagmandar. Pwede nimo rebyuhon ang conjugation sa pagmandar sa leksyon 41. Atong istoryahan sa beer. Atong usbon og sulti ngadto sa atong istoryahan samtang mag-inom og beer. Atong istoryahan mo'y atong main clause og samtang mag-inom og beer mo'y atong subordinate clause nga sa hinapon beer wo nominagara. Ang tibok sentence sa hinapon beer wo nominagara hanaso. Beer wo nominagara hanaso. Ang hanaso usa ka pagpangagda. Pwede nimo rebyuhon ang pagpangimbitar o pagpangagda sa leksyon 34. Nagtrabaho ko sa adlaw samtang nag-adto ko sa eskwelahan magabii. Ang main clause kay nagtrabaho ko sa adlaw ug ang subordinate clause kay samtang nag-adto ko sa eskwelahan magabii. Nga sa hinapon kay yoru gakko ni ikinagara. Ang tibok sentence sa hinapon yoru gakko ni ikinagara hiru hataraite imashita. Yoru gakko ni ikinagara hiru hataraite imashita. Ang hataraite imashita kay gi-conjugate sa past progressive tense. Pwede nimo rebyuhon ang progressive tense o aksyon nga nagpadayon sa leksyon 33. Ang pag-drive samtang naggamit sa cellphone kay delikado. Ang atong main clause kay ang pag-drive delikado ug ang subordinate clause anaas tunga-tunga sa sentence samtang naggamit sa cellphone nga sa hinapon denwa o tsukai nagara. Ang tibok sentence sa hinapon denwa o tsukai nagara unten suru no wa kiken desu. Denwa o tsukai nagara unten suru no wa kiken desu. Ang tanan nagkanta og kanta samtang nagkatkat sa bukid. Ang main clause kay ang tanan nagkanta og kanta ug ang subordinate clause kay samtang nagkatkat sa bukid o yama ni nobori nagara. Ang tibok sentence ay napon minna wa yama ni nobori nagara uta o utatte imasu. Minna wa yama ni nobori nagara uta o utatte imasu. Di ka pwede matog samtang magtrabaho. Ang main clause kay di ka pwede matog ug ang subordinate clause kay samtang magtrabaho o shigoto shinagara. Ang tibok sentence sa hinapon shigoto shinagara nete wa ikemasen. Shigoto shinagara nete wa ikemasen. Ang nete wa ikemasen kay usa ka pagdili. Pwede nimo rebihon ning konjugasyon na sa leksyon 38. Atong sumahon ning leksyon na, gamiton nato ang temporal conjunction nga nagara pag-indikar og samtang sa hinapon. Paagis pagkabit niini sa conjunctive form sa verb. Ang nagara musinyas og usa ka subordinate clause sa sentence nga kinahanglan iunag sulti kaysa main clause sa usa ka Japanese sentence.
Ang nagara moindikar og duha ka aksyon nga dungan nga gibuhat sa usa ka tawo o ahente. Ang duha ka aksyon kinahanglan mga active actions nga gibuhat sa usa ka tawo o ahente sa panahon nga may kadugayon. Ang tense o modality sa sentence gidesidir sa verb nga anaa sa main clause. Og diri natapos ang atong leksyon bahin sa nagara. Sa sunod nga leksyon, atong tukion ang laing pagkasulti sa samtang sa hinapon. Mauni ang ta mama. Kita na punta sa sunod. Sayonara. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.